Ang usa ka butang nako na-realize as a content creator, dili tanang kaila, barkada, higala o pamilya nimo musuporta sa imuha. Ay ang tinuod, kung kinsa patong dili nimo kaila o pigunsa, sila pa hinuon tong musuporta sa imuha sa walay pagduha-duha. Sakit pero tinuod. Pag naa kay achievements diri sa social media, daghan kaayo ang mo congratulate sa imuha. Pero dili tanan mihatag og tinud-anay nga suporta. Nag-ingon si Jack Ma, the co-founder of Alibaba, the first people who will trust and support you will be strangers. Subo man huna-hunaon o pamalandungon, pero mauni ang realidad na kinahanglan nato dawaton. Pero magkinaunsa man ang kinabuhi, dili gyud ta muundang isuon. Magpadayon gihapon ta sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo diri sa social media, naa may musuporta sa atua or wala. Kay ang panang kahagog sakripisyo nga ang gibuhat karon, magbuma ra ni puhon sa saktong panahon. Nakingon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 58, our labor in the Lord is not in vain.